Kanhi taxi driver nga drummer nga mitukar sa theme song sa Boses 5 gamit ang mga iglalabay nga mga butang gikabiliban sa mga netizens. Maki good vibes kita kauban niya. Pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang video nga nakadapit sa atensyon sa mga netizen, ilabi na ang mga Voltes 5 fans. Gamit ang iglalabay nga mga sudlanan sa biskwit, buslot nga balde, tabon sa kaldero o uban pa, all incomplete ang drum set nining usa ka musikero. Siya si Donnie Amaniense, 44 anyos, taga Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Donnie nga samtang nagpaabot siyang ma-renew ang iyang na-expired nga driver's license niya atong Marso, nakanahuna siya sa pagbalik sa iyang gugma sa musika. Ug hantod karon ako gyapon nga padayon sa pagpatingog ni akong transit. Aron mahibaw-an sa tanan nga bisag sa mga recycle lang sa basura lang gikan makapatingog gyapon og maayong kalidad susama sa tinuod gyud nga drum set. O gumikan kay wala siya drum set, nakaunahuna siya sa paggamit og mga recycled materials. Apan, ning bag-o lang, adunay mihatag kaniya nga electric drum gikan ni Hannah Fernandez. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.